Di aramigo, murag di gyud ni basta-basta nga lakaw ba kay wala gini sa plano nga mulupad mig iligan para manihapon sa Bacolod dayon matulog sa tubod ug vice versa. Vice versa. Unsa na, Jet? Tungod aning lakaw gibantayan na lang pud namo ang mga branch sa atong matrix. Saging na walang puso. Going to Iligan, nagsakay ming Wilson. Wilson the bus ba? Kabalo ka na. Inig-abot dito sa Iligan, naari mo sundo sa among pero busy pa man siya og pili-pili aning kalo kung unsa ang iyang suoton. Mo nang nag 7-Eleven sa amin. Naa naman day sila sa gawas. Nahala sige larga. Sibat na ta. Pag-abot sa Bacolod, dako nilang ngisi kay wa man nila hibaw nga naa di ay mi. Surprise na mo sila. Mo ni gitawag nga laag nga pinakurat. Hastang kurata kay hasta gani mi nakurat. Tanang balay gisuroy na mo tagsa-tagsa. Kalit-kalit ra gyud na ang sabot. Human og panihapon diri sa Bacolod, ni biyahe mig tubod para dito matulog. Wala ko ka video kay nalubat ko. Good morning. Abi niyo diri may mamahaw no. Biyahe na punta. Mura nigdakong balay nga. Diring kwarto ditong lamisa sa Bacolod ta mamahaw. Na apay nagtrabaho diri o. Laag ni nga naay ginagmay trabaho. Wa ra pud kaayo may nagdugay. Gihatod ra pud Manila sa Iligan. Vice versa gyud ay. Salamat. Ug diri na dayon na ami gibantayan. Matrix sa Iligan. Nya tan-aw nimo ana balansir para di ka maulay sa mga adventure. I-turn on lang na amigo. Salamat. Adiin malay pero dili na mo balay. Tan-aw mi diri og unsa bay ang idugang namo sa among balay. Idugang dungagi sa imong kwarta. Balik lang nete. Nagdali-dali mig naog kay naay ni chat sa amo. Ning apas man day sila. Ma'am, piso ma'am. Wala. Nuod gyud ito ilang giingman mo apas sila. Nahala sige diri na pud ta magsuroy-suroy. Nya katuod ka ni sila kung asa mo adto. Katod mo? Wala. Mao na siguro ni atubangan oy kay New Frontier man. Ang likod ana Old Bacter. Diri na pud ta magsamok-samok sa ilang teacher Josie. Mana si Josie? Josie! Josie's on a vacation far away! Nang naog na lang sila okay saba kay ka. Nay bata na sa laag diri. O nang ilan na lang giaday pag binuang oy. Idol gid nako ni silang duha. Naasa pa dong nagtrabaho. Mao nay work from home nga wala sa ilang home. Igutom na ko pinaabot sa among order. Ay salamat naabot ra gyud mga untag pizza. Adaliar na hurot oy. Kani siya ay. Mag-ready na ta kay manglakaw na punta. Wa pag gid nahuman atong laag diri kay imbis mo uli nami. Muuban man pud sila. Tubil sa ta. Nihapit pud mig 7-Eleven kay mamalit-palit. Hindi ko ginani be. Nihapit pud mi og minute burger. Ipangbalo na mo sa biyahe. Tita panis pang panihapon, chicken dinner. Tara, okay na ni. Ulan-ulan gamay sa among biyahe. Pag abot sa balay, gitagbo may ning gwardyang gamay. Miss you, mami. Lingaw kay sila aning itlog nga pasalubong sa ilang mga ninang o. Samtang ang mga dagko. Habhab gyud kay gutom. Mga tulog na kay luya na. Pagkabuntag nagpainit mi sa gawas. Dayon naar po ni sila sa sala, nagchika-chika. Dugay po nilang stay diri. Mga 2 years? salamat sa pagbisita. Nganong mas madayon ang gyud ang kalit-kalit.